Naora na magaon pag tangtang sa pukot para di ka matunok. Oo. Imo rang gisi ala. Eh koto mo to ka. Naliban. Nagaw sa kalista. Kira. Ya, Diara. Di na buret-buret ay. Aso nas tinuwa. Uy. Saan ka? Eh, aso nas tinuwa na yung mga gaon na. Oh. Maglasalasa siguro ang sabaw ba? Ato na po ni isod mga gaon. Kigiya po man. Mga gaon, ato na yung naglunod ang dagko. Di uli ang dagko. Ah! Ay! Grabe, sa kadagan putahe, di nakaran. Ah, karambola oy. Karambola. Gula magaon. Love, tingin ko po. Lami. Love. Ah. Ay, my God. Gagaw! Tulis video! Linaw naman. May nagturo ng pagagat. Sweet, sweet music. Yan. Eh, balik kita ko na tong maraat nga pambot. Cute. Ngagaw! Kapoy na matagpabukit, padagat asata. Kapoy na magpabukit si Kubul, si Kibuloy, padagat tapon. Waman madakpe dito sa asa to ila. Mindanao. Ako ang agianan padong sa langit. Kibuloy, nagpatiruki ko gabon. Sweet, sweet music. Mga kaon, padong na ta sa itong tagtakanan. From white sand beaches in the north, we say sweet. Sayang. Ngagaw! Mugod na tag. Ariyak! Hard on the road it tough. Just give me some music and give me some sweet, sweet love. O mga kaon, biasa mo kay magtagtag sa amin. Ha? Goodbye! Tomorrow morning! Duha ba yung taon ka na? We gonna make it anyway. Obas na ni mga gaw. From Jam we go. A few moments later. Tayo no. Ay, natuloy man. Uy, uy. Ala. Unsa na? Nabasakan. Dubol-dubol na buhi pa, oy. Isda ko na eh. Di. Basin. Mayon mo kita na eh. Magon, gatato magon. Piti ng tinula? Kaya ni Braday, pagibanag mata Braday. Unsa na yung veterano sa imo? Siyempre muro tatong pukot ani. Patiadaan nga, patiadaan nga. Nanara ka simple mga agaw mo. Naora na magon pag tangtang sa pukot para di ka matunok. Oo. Di mo rang gisi ala. Eh koto mo to ka. Naliban. Matunok ka to, ngisi-ngisi. Kasakit na makatunok. Kinipot-pot, ana ora na mo pugon. Bab. Ha, kumain kaysa. Go, bayo na magon. Hala, isda! Ala, patay mo. Basin. Matadakpan tayo niyo eh. Hurot, hurot man yung sa pamilyahan eh. Hindi naman mga mistisuon, magpuwara ay kapon. Dagan ginawa. Ah! Mo na yung dagang kulira. Hindi. Aso nas tinuwa, uy. Ba't tigigil tinuwag yun? Paabad. Abad. Agaon. Grabe magidamo na mong tang. Gida gidang tangke goy. Ubod nga makahilo. Grabe na ti oy. Grabe lambay ginoon. Agan ang kasag. Lagi na Brad. Sampol pala, sampol, sampol. Iyay. Nagaon sa kalista. Kira. Diara. Di na buret-buret, ay. May kay na gatay. Lah. Tunok ni dako. Oh. Ang agaw nasa upan gid panikop. Gusto ko kumbati daya musig manghumok di ka mo manunok. Kumuta ba, kumuta? Hmm? La, dagan. Dapat nanagan oh. Yan orang mga buhawis ng dagko eh. Na. Yan ro. Init, napog man. Pwede ka lang. Labi kini. Yawa. Uy, Bitin oh, bitin. nami sumbuloy lagi oh. Bitin ba bitin? Mas dako ba na kung gipaak? Hmm? Isa, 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 isa. Yakan oy. Grabe, grabe ginoon akong ako ginoon mga kanang batos-batos. Maigi suldo. Kanay nindot sulduan? Oh. 300 imong gabi iron. Takas bay, takas bay. Takas bay. Okay. Ay kung samde ha. Ay kung samare. Mare, bay! Ano na. Grabe Ay, daw kung na. O mga kaon, diya sa mo kay maghipo sa amin. God. Ay, nag-goodbye man lang. At tomorrow. Ah, Namatin. Magkabal. Eh, asos tinuwan yung mga gaon na. Oh. Maglasalasa siguro ang sabaw ba? Ah, ato na na po ni isod mga gaon. Kigiyabo man mga gaon. Dara nga to para tinuwa. O kinilaw. Og sinugpa. Uy, labot. O mga gaon, di asa mo kay ani sa mi. Goodbye tomorrow morning. Yes! Mga gaon, ato na ni ilunod kay bukal na. Astilan bukal na kay init naman tabon. Mga gaon, ato na iunag lunod ang dagko. Iulhi ang gagmay. Ah! Ay! Mga gaon, dala atong beta. Mga gaon, ato na ning tornado. Nagkaon, nagkaon na. Dinapos lang. Grabe, sa kadagat putahe, di nakarang. Sunod, sos, wagi tao na mabidiwa ang among nanunan nga espesyal. Ah, karambula oy. Karambula. Ah, lagi. Ah, grabe ko nun eh. Karambula mga gaon. oh. Sige. Agay, agay. Sabi na pikin kung tituloy. Lab, ibigo po. Lami. Ilaw. Ah. Ilaw mga gaon. Kinilaw nga daw na. Ni, kaon niya karambola. Mm. Ilaw ko. Hmm? Hmm? Ano yung di kong maes na unsa. Di ko makasabot. Kining akong kamot. Rekang nigulang kong karon. Ah. Ano pa man dito? Nit atan lang radatan ra. Marami, oy. Tabi tapos ako na ra. Pila na kong buko man. Nani? Ako po. Sabi mga gaon. Ay, my God. Bay! Ako! Sino ka kumain ng mga buwangan? Kumain, tagadlaw. May balik, may. Bay, pagsunod mo sa. Kaya na ako gamayat. Ga. Ano, magbuhat ang lamesa nga sapaw-sapaw. Ang usa ka luwag, usa po ka usa pa oy. Dako bunga kutsara. Dili pa siya. Sa malipat ka na ba? May mo siya atan. Mga agaw, lilit.